Dini sa Cebu City Dog Impounding Section, dili na bago ang euthanasia o mas na ilang mercy killing. Gani mo average og 70 ngadto sa 80 kairo matag buwan ang patyon pinaagi sa euthanasia. O sa mga rason nga nung i-euthanize ang mga badakpan nga libut suroy nga iro, basin kini makatakod o grawis sa kauban nga iro o magbutang nenon sa risgo sa katawhan. Monthly na siya kay, we are mandated man God to conduct impounding. So like ng mga Romy, mga strays as part of the rabies control program na to, o rabies control, animal population control. Kay once man God na naay mga roaming strays, expected yun ana na wala sila rabies vaccination. So, opo sa Republic Act 9482, the Anti-Rabies Act of 2007, nagtugot kini sa euthanasia alang sa mga badakpan nga iro nga way buot nga muadap. Gani obos sa balaod, sudlang sa tulo ka adlaw, human madakpan ng iro, mahimo na kining ipaagi sa lethal injection. Humane is, if you are talking about humane, we are conducting humanely, like, patulgon dyan na nato sila. So we are giving the pre-anesthetic, so para dili sila makalihok, dili sila makafeel of pain. Kung ato pang istoryan is lethal injection is siya. Then at the same time, potassium sulfate or magnesium sulfate ang ato. Sa YouTube account ni Verna B., nakita kung unsa ka-stressful ang butanganan sa mga iro diha sa Cebu City Dog Impounding Section. Pipilanin ni diha na magdaot o diha na sad magkasakit. Ang Animal Welfare Committee ni Cebu City Vice Mayor Raymond Alvin Garcia matatawag karon og Animal Welfare Summit karong Disyembre 13 o 14 aron katabangan ang DBMF o gubang mga private sectors nga nag-ugmad sa kaayuhan sa kaayupan. Gani makikpartner ang Cebu City Government o ang Island Rescue Organization kung iro diha sa Barangay Guba isip temporary shelter sa mga ma-displaced nga iro. Sa talaan sa DBMF, mikunhod ang mga dunay rabies nga iro itandi sa 2022 o 2021. 11 ang natala sa 2022, samtang 21 ang natala sa 2021. Ang mga barangays Inayawan, Bulacau, Basak sa Nicolas, Guadalupe o Mabolo may labing daghan nga natala nga unvaccinated nga iro. Ana kini atong KTV News update karong mga orasa. Dini sa Cebu City Dog Impounding Section, dili na bago ang euthanasia o mas na ilang mercy killing. Gani mo average og 70 ngadto sa 80 kairo matag buwan ang patyon pinaagi sa euthanasia. O sa mga rason nga nung i-euthanize ang mga badakpan nga libut suroy nga iro, basin kini makatakod o grawis sa kauban nga iro o magbutang nenon sa risgo sa katawhan. Monthly na siya kay, we are mandated man God to conduct impounding. So like ng mga Romy, mga strays as part of the rabies control program na to, o rabies control, animal population control. Kay once man God na naay mga roaming strays, expected yun ana na wala sila rabies vaccination. So, opo sa Republic Act 9482, the Anti-Rabies Act of 2007, nagtugot kini sa euthanasia alang sa mga badakpan nga iro nga way buot nga muadap. Gani obos sa balaod, sudlang sa tulo ka adlaw, human madakpan ng iro, mahimo na kining ipaagi sa lethal injection. Humane is, if you are talking about humane, we are conducting humanely, like patulgon dyan nato sila. So we are giving the pre-anesthetic, so para dili sila makalihok, dili sila makafeel of pain. Kung ato pang istoryan is lethal injection is siya. Then at the same time, potassium sulfate or magnesium sulfate ang ato. Sa YouTube account ni Verna B., nakita kung unsa ka-stressful ang butanganan sa mga iro diha sa Cebu City Dog Impounding Section. Pipilanin ni diha na magdaot o diha na sad magkasakit.
Ang Animal Welfare Committee ni Cebu City Vice Mayor Raymond Alvin Garcia matutawag karon og Animal Welfare Summit karong Disyembre 13 o 14 aron katabangan ang DBMF o gubang mga private sectors na nag-ugmad sa kaayuhan sa kaayuhan. Gani makikpartner ang Cebu City Government o ang Island Rescue Organization kung iro dia sa barangay guba isip temporary shelter sa mga ma-displaced nga iro. Sa talaan sa DBMF, mikunhod ang mga dunay rabies ngayro itandi sa 2022 o 2021. 11 ang natala sa 2022, samtang 21 ang natala sa 2021. Ang mga barangays, Inayawan, Bulacau, Basak sa Nicolas, Guadalupe, o Mabolo, may labing daghan nga natala nga unvaccinated. Alang sa latest news, please like and follow and share on our Facebook page, KTV News. We'll be right back.